Ang maayong Samarianhon. Lucas Kapitulo 10 versikulo 25-37. May osa ka magtutudlo sa kasuguan nga mitindog ug nangutana aron sa pagbitik kang Jesus, magtutudlo, ansa man ang angay kong buhaten aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan. Mitubag si Jesus kanya, ansa man ang ginaingon sa kasuguan sumala sa imong nabasahan. Mitubag ang tawo, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugma ang imong isig ka tawo sama sa paghigugma mo sa imong kagalingon. Mitubag si Jesus kanya, husto gayod ang imong tubag. Himuwa ka na aron maangkon mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan dili gusto sa magtutudlo sa kasuguan nga maulawan siya, busa nangutana pagayod siya, kinsa ba ang akong isig ka tawo? Gitubag siya ni Jesus pinaagi sa osa ka sugilanon, may osa ka tawo nga milagsong ngadto sa Jericho gikan sa Jerusalem. Samtang naglakaw siya, giatangan siya sa mga tulisan. Gikuha nila ang iyang mga butang apil na ang iyang bisti, gikulatan nila siya og gibiyaan nga nagboyod nga daw patay na. Nahitabo nga may pari nga milagsong sa maong dalan. Pagkakita niya sa tawo nga nagboyod milikay siya sa pikas nga dalan ug gilabyan lang niya kini. Miagi osab didto ang osa ka katabang sa mga pari sa templo. Pagkakita niya sa tawo milikay osab siya og milabay lang. Sa kaulahian may miagi nga Samarianhon. Pagkakita niya sa tawo nga nagboyod naluoy gayud siya, busa giduolan niya kini ug gitambalan. Gibutangan ni aglana og bino ang samad nini ug gibagkusan. Anya gipasakay niya kini sa iyang gisakyan nga hayop ug gidala didto sa usa ka balay nga abanganan. Didto, giatiman pagayod kini niya. Ug sa sunod nga adlaw, gihatagan niya og kwarta ang tag-iya sa balay ug mingon, atiman na siya og kon kulangon pa ang akong gihatag kanimo dugangan ko kini sa akong pagbalik dinhi. Anya nangutana si Jesus sa magtutudlo sa kasuguan, sa imong hunahuna, kinsa man kanilang tulo ang nagpakita nga siya ang isig ka tawo sa tawo nga giatangan sa mga tulisan. Mitubag ang magtutudlo sa kasuguan, ang tawo nga nagpakita og kaluoy kanya. Mingon dayon si Jesus, himuwa o sabang sama sa iyang gibuhat.